Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguha. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Maayong adlaw sa tanan. Ako nag-ampog, nagalaom nga namo karon sa maayong kahimtang. Sa dili pa ta mo padayon, magampo sa ata. Langitong amahan og Dios nga balaan, Ginoo, kami mapasalamaton nining dako nga oportunidad, panahon nga mong gihatag diin lain na sad nga adlaw nga magtuon kami sa mga pulong. Tabangi matag usa, kasing-kasing og dalunggan katungog sa imong mensahe karon. Nga motirok sa among kasing-kasing og tabangi kami amahan nga amo kining ma-apply sa Kristohanon namo nga pagkinabuhi, pagsunod diha kanimo. Pasalamatan ka mo, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon ta sa ato nga series ug nanata karon sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 40 hantod sa 56. Medyo na ipagkataas ug ato lang ning i-rantro verses by verses sa ingon ba punto pay bunto. So now, diri sa ato nga passage karon, ato paghisgutan sa Lucas 8:40 hantod sa 56 na ay duha ka istorya mahitungod sa ang babae nga giayo sa iyang sakit, issue sa dugo, og ang usapod ka batang babae nga anak ni Jairus na 12 anyos gibanhaw ni Ginoong Hesukristo. Og aduna tay tulo ka butang nga atong pagatun-an karon. Nagtudlo kini nga ato nga passage, nagtudlo sa matag usa kanato nga mosalig diha ni Ginoong Hesukristo
sa panahon sa kinabuhi nga dunay crisis, sa kinabuhi sa panahon nga dunay mga interruption sa kinabuhi, ug bisan sa ikatulo, og dunay mga surprises sa kinabuhi. So now, atong magisgutan karon ang maong pagsalig diha ni Ginoong Hesukristo. Trusting in Jesus. Sa ginaingon ko na is adunay duha ka istorya nining ato ang tun-an karon. Pero ato lang balikan nining nga kapitulo sa 8 kung unsa ang gi-portray ning ni Luke dinhi. So sa kapitulo 8 ang atong nasayran dito pa sila sa lanaw is gipahunong ni Ginoong Hesus ang maong bagyo, maong anos in which atong makita nga si Ginoong Hesukristo adunay gahom batok sa nature. Unya pagtabok nila sa lanaw is gisugat sila og tawo nga giyawaan o gihinginlan ni Ginoong Hesukristo. Ato makita si Ginoong Hesukristo adunay gahom batok sa daotang espiritu. Nature, daotan nga espiritu, og sa karon nga ato nga passage is ang babay nga adunay balatian, sakit, issue sa iyang dugo is giayo ni Hesus in which atong makita sa physical nga bahin si Ginoong Hesus adunay gahom over sickness. Nature, daotan nga espiritu, sickness, og even sa kamatayon in which sa ato gapon nga passage nga atong masayran nga gibanhaw ni Ginoong Hesukristo ang babay nga 12 anyos nga anak ni Jairus nga namatay na. So now, tulo ka butang atong tun-an karon pagsalig diha sa Ginoo sa panahon sa kinabuhi nga adunay crisis, adunay interruption, adunay mga surprises sa kinabuhi. Now, sa una, panahon sa crisis, pagsalig diha sa Ginoo, bersikulo 40 hantod sa 42. Sa pagbalik ni Hesus sa pikas nga daplin sa lanaw, ang mga tao mahinagpong midawat kaniya tungod kay nagpaabot man silang tanan kaniya. 41, unya miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo, nga usa ka opisyal sa ilang sinagoga. Mihapa siya sa tiilan ni Hesus og mihangyo kaniya nga moadto sa iyang balay tungod kay himalatyon man ang iyang bugtong anak nga babay nga nagpanoigon og 12. Samtang naglakaw si Hesus, nagpunsisok libot kaniya ang mga tao. So now, grabe ni ka crisis sa kinabuhi ning Jairus tungod kay himalatyon ang iyang anak og tuod man is namatay jud. Gato sa tanahon diri ang atong konteksto is adunay mga tao gihapon nga ungracious. Si Ginoong Hesukristo gikan sa Galilee in which mao na ang previous nga atong natun-an nga niya na si Ginoong Hesukristo ang iyang kaugalingon nga tawo wala midawat niya. So naay mga tawo nga ungracious sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, wala ni tuo ni Ginoong Hesukristo. Now diri sa Capernaum is opposite kay sa Galilee. O gatong mabasa dira sa 40 is ang mga tawo mahinagpong midawat kaniya. So grabe ang pag-welcome. Daghan ang mga tawo nga nisugat niya og usa na ana mao si Jairo. Atong hibaw-an nga si Jairo is ruler siya or leader siya sa sinagoga or sa karon nga context is mura siya kapilya or simbahan like inana sa ato nga panahon karon. Nisugat si Jairo ni Ginoong Hesukristo og mihangyo nga atuon sa balay kay iyang anak is himalatyon. Ug mao na atong makita usab nga grabe ang pagtuo ni Jairus bisan pa sa kinabuhi nga crisis sa iyaha na milatyan og anak, nidagan gyapon siya, nisalig gyapon siya diha sa Ginoo. No, sa bersikulo 40 ug 42 ang atong makita is ang kinabuhi ni Jairus is again ruler siya, leader siya sa sinagoga og no ang uban sa iya mga trabaho is siya ang mag-organize og sa ato nga context or na worship service na ay kinsay mga members sa communities is siya ang mag follow up or invite or like murag mag-alaga. So inana nga paagi. So
naabot sa Ginoong Hesukristo ug iyang gi-invite ngadto sa ilahang og atong mabasa sa Lucas 4 atras tagamay is na-invite niya si Ginoong Hesukristo ngadto sa usa sa mga sinagoga nga iyahang gimanduan, in which ang sa sulod sa sinagoga is adunay gi-rebuke si Ginoong Hesukristo nga giyawaan. Mao bitaw na ay joke sa karon nga panahon nga dili ta magkumpiyansa kaya mga demonyo is naapod sulod sa simbahan. So mao pud na ang kining panahon. And then ang kinabuhi usab ni Jairus atong makita nga siya usab to ang gipadala sa centurion atong nasayran nga ang centurion o sa ka-leader Romano nga opisyal taas og ranggo is nagpadala siya og tawo ngadto ni Hesus. So dako pod ang posibilidad nga si Jairo to ang niadto ni Ginoong Hesukristo para maghatag og mensahe nga ang sulugoon sa mga centurion is nasakit. So ina na ang kinabuhi ning Jairus. Ug now karon atong nasayran is aduna siya ay bugtong anak nga babay og 12 anyos og ato ang sayran diri nga ang kaning 12 anyos is og sa ato apa is mura siya og debut or like naay significant sa 12 anyos in which ato pud makita sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga 12 anyos pa lang is niadto na siya sa templo, nakigdebate na sa naay meaning or naay gibug-aton ang ilahang kaning 12 anyos. And then kani pa jud nga panahon is padung mamatay or himalatyon ang anak ni Jairus. So grabe ka crisis sa iyaha nga kinabuhi. So now atong makita ug ato ang pwede na to ma-apply sa ato ang kinabuhi. Atong sayran nga ang crisis sa kinabuhi is dili na to madahom ug kanus siya maabot. Wala ta masayod kung anus ata maipit, wala ta masayod kung anus ata grabe mabugatan sa mga problema, kasakit sama sa gibati ni Jairus karon. And sometimes sa ato ang kinabuhi ug maabot na mga sitwasyon is mo-focus ta sa ato unsa na to pag-survive sa atong kagalingon. Malimtan na to ug asa ta modagan. Modagan ta ngadto sa silingan, manghuwam ato sa laing daghan og paagi para mo-focus sa ato ang kagalingon. Og ato ang sayran sa kinabuhi ni Jairus is nidagan siya. Nisalig siya ngadto ni Ginoong Hesukristo. Now, ang best, ang pinakanindot o pinakabati nga karakter sa tao is mogawas kung anaa siya sa sitwasyon sa crisis. Mayuha ning tawana, bisan siya naglisod, nitabang pa maghapon, mayuha. Daw tanan ning tawana, kabong naglisod na. Like inana, ang best o worst sa karakter sa tao is makita kung anaa siya taliwala sa crisis. Visible kayo na siya. May mga vulnerable ang karakter ana nga tao. Katong tan-awon ang karakter ni Jairus kung asa siya ni dagan. Asa siya ni salig. Sa ato usab sa kinabuhi atong batunan, kung moabot ang mga crisis sa ato nga kinabuhi, mga panahon nga grabe ka problema, grabe ka ipit, dili man sama sa worst nga sitwasyon ni Jairo nga himalatyon ang iyang anak, crisis sa kinabuhi, ato sa batunan nga modagan ta diha sa Ginoo, mosalig ta diha sa Ginoo. Ikaduha, diha sa Lucas 8:43 hantod sa 48. 43 ato ning sayran nga adunay interruption sa kinabuhi, daghan og interruption. So 43, dihay usa ka babae nga 12 na katuig nga nagantos sa pagsigi og dugo. Isyu sa babae sa dugo. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gayud siya maayo. Unya miduol siya sa luyo ni Hesus, mihikap sa sidsid sa iyang kupo og diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Hesus, kinsay mihikap kanako? Nangambot ang tanan apan miingon si Pedro, magtutudlo, daghan kayog mga tawo nga naglibot og nagpunsisok kanimo. Apan si Hesus miingon, adunay mihikap kanako kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako. Sa dihang nakita sa babae nga nahibaw-an siya, miduol siya nga nagkurog og mihapa sa tiilan ni Hesus.
og sa atubangan sa tanan gisugilon niya kang Hesus nganong mihikap siya kaniya nga diha-diha naayo siya. 48 og misulti si Hesus kaniya, anak, ang imong pagsalig naagapoy faith, pagsalig nag-ayo kanimo. Pauli nga malinawon. So now, ang istorya naabot si Ginoong Hesus, ni sugat si Jairus, gi-invite ni Jairus nga moadto sa iyahang balay para ayuhon ang iyang himalatyon nga anak. Ug mao ni ang interruption sa kinabuhi ni Jairus. Nay usa ka babay in which mao na pod ni ang lain nga bahin sa istorya. Ang babay nga adunay gihambin nga balatian issue sa dugo. So og usa sa mga usa sa matong mga sayran dire is pila na kabulan, pila na ka tuig nga giantos sa babay mao nga balatian. O kana nga sakit or kana nga iyahang gidala-dala is according sa Old Testament sa Leviticus 15:19 hangtod sa 33, ang babay mahimo nga unclean, mahimo nga hugaw. Mahimo siya nga problema diha sa society og sa physical, dapat walay mohikap niya og dapat siya dili mohikap sa uban kay mahimo nga like mahugawan pod inana. Himo sang problem sa society, problema sa physical, ingon man sa religious nga problema. Tungod kay ang iyang pagkahugaw is nagtukmod kaniya nga dili siya maka-participate og simba, dili siya maka-join sa diha sa templo, diha sa sinagoga, dili siya ka apil kung unsa man ang buluhaton sa simbahan tungod kay na siya issue problema sa dugo ug mao ni nagtukmod nga hugaw siya. So siguro wala siya na minyo or if ever minyo siya is divorce or like buwag na gitawag og marginal nga Jewish society. So buot pasabot nga walay bisad kinsa nga mohikap niya og siya pod dili pod mohikap sa uban tungod kay naingon sa Leviticus 15:26 to 27 nga ang iyahang mahikapan or kinsa ang mohikap niya is hugaw usab sa tibuok adlaw. So inana ang istorya nga ato ang nga hibaluan mao nga kinabuhi nini nga babay. So lain pa dapat ang babay is dili dapat isolate siya sa mga tao, dili siya apil diha sa mga crowd nga nisugat ni Ginoong Hesukristo. Apan natong sayran sa Marcos sa lain nga gospel, the same siya nga storya. Marcos 5:26 ug 28. Gitambala na siya sa daghang mga doktor, nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud morang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon kini. 28 unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. So now, sa bersikulo, sa balik ta sa itong passage, sa bersikulo 46 o 48 is na-identify ni Ginoong Hesukristo nga adunay mihikap niya. Gin sa ginaingon ko na is bawal tungod kay hugaw like inana. Ato anang sayran. Dili pwede mohikap like inana. So na-identify ni Ginoong Hesukristo nga ang babay mihikap niya and then ang babay misugilon, misulti usab ni atubang pod diha sa public. So daghan kayo og mga og ibutang na to is daghan kayo mga mata sa tao nga la grabe ning bayanay nga hugaw man niya hikap siya ni Ginoong Hesukristo. So buot pasabot like mahugaw po si Ginoong Hesukristo or kinsa mga tao nga palibot niya is mahugaw usab kung kinsa man ang nasaghid or nahikapan niya. Sa bersikulo 48 now mao ni ang usa sa pud mga sa nindot diri nga istorya. Sa 48 is gitawag ni Ginoong Hesukristo ang babay nga anak. Nindot kayo nga paghulagway diri. Unya misulti si Jesus kaniya, anak, ang imong pagsalig nag-ayo kanimo. Nindot kayo. Mao na ang sa book sa kaning Gospels, Matthew, Mark, Luke, John.
tagsara kahigayon nga si Ginoong Jesucristo mo address og anak og mao ni ang pinaka-affectionate, mao ni ang pinaka-gentle, mao ni ang pinaka-tender nga paagi nga pagsulti, pagpadayag ni Ginoong Jesucristo diha sa public kung kinsa siya, kung unsa iyang paghigugma, kung unsa ang iyang pag-atiman na concern sa matag usa. Gitawag niya ang babae og anak. Diha pa lang ang mga mata sa tao na sa public dili na hugaw ang iyang pagtan-aw. Gitawag man niya og anak. Gitawag man ni Ginoong Jesucristo og anak. So gideclare ni Ginoong Jesucristo nga in response sa iyang pagtuo siya nanaayo. Sa kana nga himtang wala lang kay naluwas ang babae sa iyang balatian. Naluwas usab siya sa kaulawan diya sa public. Again, hugaw siya. And then wala lang kay sa balatian like sickness, shame, also pod ang iyang sin, iyang sala. So inana ang atong makita diri is og atong tan-awon sa kinabuhi sa babay sa 12 ka tuig nga iyang gihambin nga balatian kana nga panahon kana nga kani nga oras is mao nakabaton siya og kalinaw, peace, og sa Hebro pa mao nagitawag na tog shalom. Dili lang kay peace nga linaw lang apan sa kinatibuk-an niya sickness, shame og sin. Mao na ang peace, mao na ang shalom. Og sa balik ta sa kinabuhi ni Jairo. Kani nga interruption is bugat para ni Jairo nga dapat moadto noon ta si Ginoong Jesucristo sa ilahang panimalay para ayuhon ang iyang anak nga himalat yon. Apan na interruption niini nga panghitabo tungod sa babay. Kato makita diri na portray si Ginoong Jesucristo kung unsa siya ka Ginoo, unsa siya ka gamhanan, taliwala sa balatian, batok sa sickness, sa physical nga problema. And sometimes kita nga mga tao usab is naon sa mga interruption sa ato nga kinabuhi nga dili nato masayran nga naada ay buhaton ang Ginoo para ma-display kung kinsa siya. For example, like traffic kaayo. Na sige nataog ka ng pipip, sige nataog bagutbot, sige nataog reklamo, sige nataog complaint. Traffic man kay niya. Wala na to na sayran nga sa unahan di ay is naaday kanang accident, nikalit lang niko ang dump truck like ina naay pamagi niya sa kanang nga interruption is nagreklamo ta, sa kanang nga portion is bati ang ato nga karakter nga napakita apan naaday pagabuhaton ang Ginoo na ana nga panahon. Tungod ana nga interruption is naluwas ta. Muna ang lisod sa ato usab nga kinabuhi ingon nga mga tao. Ang pwede na to nga ma-apply na ini nga lesson is dili na to, don't discount the unexpected interruption. Tungod ang timing sa Ginoo is dili link sa ato ang oras, dili link sa ato ang panahon. Labaw pa ni ana ang timing sa Ginoo ug nasayod siya sa tanang butang, nasayod siya sa tanang interruption, sa tanang panghitabo sa ato ang kinabuhi. Whenever nga makasugatan ni ana ang mga problema, ang mga interruption sa ato ang kinabuhi, ato ang hinumduman nga ang Ginoo na ilaing pagabuhaton. Og labaw sa tanan, mudagan ta niya, mosalig ta niya diha sa panahon adto na may mga interruption sa kinabuhi. Tungod kinasayod ta nga ang Ginoo adunay pagabuhaton. Sa katapusan sa bersikulo 49 ug 56 ngadto sa 56, Lucas 8, ato makita diri sa adunay surprise. Sa kinabuhi aduna daghang mga surprise. Pabilin gyapon atong pagsalig diha sa Ginoo. 49 samtang nagsulti si Jesus niya ini, miabot ang usa ka tawo gikan sa balay sa opisyal, iyang giingnan si Jairo. Patay na ang imong anak, busa ayaw nagsamuka ang magtutudlo. Bugat kay ni para ni Jairo. Surprise, patay na daw imong anak. Like na. Apan nakadungog si Jesus ni ini og iyang giingnan si Jairo.
Ayaw kabalaka, salig lamang, nagapoy faith, salig lamang og maayo ang imong anak. Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya ilaing gitugutan nga mosulod kuyog kaniya, gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago, ug sa mga ginikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay naghilak og nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, ayaw ka mo paghilak kay ang bata wala namatay kundi natulog lamang. O gibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayod man sila nga namatay gayud ang bata. Apan gigunitan ni Jesus ang kamot sa bata og miingon siya, Inday, bangon. Og nabuhi ang bata og mibangon dayon. Unya misugo si Jesus kanila nga pakanon ang bata. Hilabihan ang kahibulong sa mga ginikanan sa bata apan gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang nahitabo. So now, ang istorya nabot si Ginoong Jesucristo, misugat si Jairo tungod kay paadtoon siya ang balay kay ang anak himalatyon. So wala pa namatay, himalatyon. And then ay interruption. Nabot ang babay og mao'y hinungdan nga na-delay or nalangay. And then karon sa ikatulong nga butang atong siren, atong tunan is sa bersikulo 49, nay usa ka tawo nga miabot nya ni adto ni Jairo, wala na kaabot si Ginoong Jesucristo sa balay is niana ang tawo is patay na ang imong anak, himalatyon pa unta to. Pat karon is patay na imong anak, meaning wala kaabot si Ginoong Jesucristo ngadto sa balay ning Jairo. Gingnan niya nga ayaw na nasa muka ang magtutudlo, like wala na ipaglaom, ayaw na nasa muka ang magtutudlo. Like inana ang istorya, mao na ang surprise sa kinabuhi ning Jairo. So now ato ang sayran diri is bugat kay ni para sa usa ka amahan nga 12 anyos, significant nga edad sa bata, bugtong anak nga babay nga mawala niya, bugat kay na para sa usa ka amahan. And then og sa ato pa to nga tawhanon nga karakter nga ipakita mo ana siguro ta og wala pa to nagsamok-samok atong babay nga migunit sa bisti ni Ginoong Hesus is makaabot pa ni si Ginoong Hesus sa ako nga balay, maayo pa unta to ang ako ang anak, siguro inana nga to ang tawhanon nga expression. Pan makita nato diri sa bersikulo 50 ug 51 is nakadungog si Ginoong Hesus. 50, apan nakadungog si Jesus nini og iyang giingnan si Jairo. Ayaw kabalaka, salig lamang og maayo ang imong anak. Og ato nga sayran sa ibutang nato nga funeral service sa Jewish nga culture is na sila mga professional nga mourners. Bisan gani og dili pa mamatay kung himalatyon pa is mga bot na ngadto ang mga professional nga manghimatay or kanang mourners. Kanang maghilak sila, laki na mo-mourn sila. So atong makita diri nga daghan og tawo sa balay ni Jairus o sa siya ka ibutang nato, official siya, so adunahan siya, naa siya kaya. So daghan jud ang mga tawo nga moadto sa iyang balay, nagpunsisok pud sa iyang balay. Apan walay lain nga gitugutan si Ginoong Jesucristo nga mosulod ngadto sa kwarto or ngadto sa gihayaan sa bata, in which maura ang ginikanan sa bata o gihang tulo ka disciple. So gipagawas ni Ginoong Jesucristo ang mga tawo ngadto, ang mga professional mourners o ginsa pang mga silingan siguro na pud ngadto. O inana ang panghitabo diri nga ato makita. Unya si Jesus sa 52, si Jesus nya na siya nga ang bata is wala namatay kundi natulog lamang. Kani nga statement is daghan og mga liberal nga commentators ani nga mao na sila nga oy nakumatos naman to ang bata, wa mo jud to namatay lagi na apan na-confirm na nga tinuod nga namatay jud ang bata tungod kay sa bersikulo 53 gibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayod man sila nga namatay gayud ang bata, meaning ang katong mga tawo nga nasa gawas, mga mourners, professional mourners, ilang gibugal-bugalan si Jesus nga oy unsay natog nga namatay na nanagay mi dire para among kanang part sa service, sa funeral service nila.
Lagi nana ang nahitabo. Kanang statement is mo ni gitawag og euphemism. Manang meaning is nasayod si Ginoong Jesucristo, nakadungog siya. Si Jairus nisugat ni Ginoong Jesucristo, mo ipag-abot, gi-invite ni Jairus na interrupt ang babae nga na-issue sa dugo og mo hinungdan nga nalangay ug wala nakaabot si Ginoong Jesucristo. Nakita ni Ginoong Jesucristo sa kinabuhi ni Jairus nga aduna gapon siya pagtuo bisan pa og bugat, bisan pa og crisis og na-interruption ang iyang kinabuhi. Gisultian ni Ginoong Hesus og kaning statement. Wala man siya namatay, natulog lang. At usahay sa ato man ang gamiton of mo tambong taog na apoy funeral nga service. Like mo na ta muraharag natugo. Like murag inana nga paagi pod pagsulti ni Ginoong Hesus para mugaan-gaan ang pamati og nga na pagay si Ginoong Jesucristo nga ayaw kabalaka, di ba? Atong nakita. So mo nang euphemism nga pag-comfort sa ginikanan sa mga bata nga but pasabot nga ang kamatayon is temporary lamang nini nga kalibutan. Sa 54 sulod na si Ginoong Jesucristo ngadto sa kwarto in which dira gihaya ang bata kauban si Pedro, Santiago ug si Juan og ginikanan sa mga bata. Sa libro sa Marcos mo ni ang giingon ning Ginoong Jesucristo. Talita kum, meaning inday bangon. And then nagya ni ana si Ginoong Jesucristo nga pakana ang bata, in which nag-confirm na nga buhi jud ang bata kay pakanon man. So atong makita sa kana nga storya sa kinabuhi ni Jairus, grabe yang crisis, nabot ang interruption. Apan adunay surprise. Dili lang kay daotan nga surprise nga namatay nang iyang anak, kundi na surprise usab siya nga gibanhaw ni Ginoong Jesucristo ang patay. Atong nasayran ari na punta sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Nasayran nato si Ginoong Jesucristo adunay gahom batok sa nature, adunay gahom batok sa demon. Sa ato nga passage adunay gahom batok sa sickness, by adunay issue sa balatian sa iyang dugo, ug aduna poy gahom batok sa kamatayon. Nana ang kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Sa ato usab nga kinabuhi, mao ni ang challenge, ang pagsalig. Ang challenge sa matag usa nga dapat kita kung maabot man ang mga panahon nga sama sa kinabuhi ni Jairus, adunay crisis, adunay mga interruption, adunay mga surprises, mga daotan nga surprises, mga nindot nga surprises. Sa unsa pang matang sa kinabuhi, dili nato tugutan atong kagalingon nga mawad-an ta og pagsalig diha sa Ginoo. Mosalig ta diha sa Ginoo. Hopefully gining nga istorya is magpukaw sa matag usa kanato nga nining kalibutan na is walay certain. Puro uncertain ang naa diri sa kalibutan. Ang certain lang na ikasigarduan na diha ni Ginoong Jesucristo. Dili ta makasalig sa atong nga salapi, dili ta makasalig bisan unsa nato kaadonahan ato mga bahandi, dili ta makasalig ni bisan unsa suod nato ang mga tawo, pamilya nato ang mga tawo tungod kay kining tanan nga nasa kalibutan is walay mo gamot. Atong pagsalig igamot diha sa Ginoo. Diha ta sa Ginoo mosalig. Diha ta sa Ginoo mudagan sa matang akong balikon sa matag unsa nga matang sa kinabuhi mosalig ta diha sa Ginoo, magampo ta. Ginoo, kami mapasalmaton sa mga pulong nag-remind ka namo nini mga orasa na mosalig diha kanimo amahan bisan unsang matang sa mga kinabuhi, maabot ang mga crisis, maabot ang mga interruption, ang mga surprises sa kinabuhi, wala na mo damha, mga daotan nga panghitabo, among itutok among mga mata diha kanimo, among pagsalig diha kanimo, dili sa mga butang nini nga kalbutana. Tabangi matag usa amahan, masing-kasing dalunggan nga dungog sa mong mensahe karon, andiin amo kining ma-apply sa mga Kristohanon nga pagkinabuhi o pagsunod diha kanimo. Pasalamatan ka namo og daygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen.
Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Let's gather for our monthly prayer meeting every fourth Friday of the month at 8 o'clock p.m. Don't forget to join our next Couples Fellowship on July 26th, 6 p.m. Join our upcoming Lifesaver Fellowship on July 19, 6 to 9 p.m. Register with Sister Janie King. Our next Bible Foundations class will be on July 12th and 19th at 1:30 p.m. Let's help each other grow in faith. Hagiai Philippines Cebu chapter would like to invite you to join our 10th National Seminar held on August 23rd through 25 on equipping leaders to effectively end gospel poverty. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.